Narao, mao ni sila. Kaning dako mao daw niyang papa, uban pag niyang anak. Ambot lang sa ilang gipangitaan ni, grabe man kay ilang ukay-ukay sa mga gamit. Tanahon pag niya mga kabinet ron. Tanaw siya sa likod, murag nagyo sila gipangita ba abi nila walay CCTV. Uban pag iyang anak nga gamay ang babae. Dungo siya pangita, sila gipangita unta kanilang gipangita. Wag sila kabalo nga na CCTV sa opisina. Hangad-hangad siya. Naman na siya makit-an ron. Di na dahil napit nakita niya ang kamera sa CCTV. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, pek-tep. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina, pek-tep.